Hi guys, welcome back to my channel. Nanapod mi bagong kauban sa amo ang balay. Ang koy nga gagmay kay dagko kayo na naon. Tapos kung diri siya lang taon, gagmay ni siya. Oh. Gagmay siya, pero kung diri siya sa gawas lang taon, diri sa ubos, basig maglingkod dagko kay siya. Oh. Tingala ko bala na dagko man ang amo ang isda. Dagko kay siya sa diri lang taon sa ubos. Mura siya og mirror diri nga oh, pero naani siya sa imabaw. Sa imabaw to ra galuto-luto gagmay kayo. Dungagan na pod ang amo ang kauban sa balay. Nami si Polly, bibi Polly. Si Coco. Nalilang tama oh. Nami si Polly. Amang Polly, si Coco. Coco. Napod mi si Coco. Aliko, aliko. Nahatol si Coco, dili siya mo Polly! Dungagan. Polly oh. Hala, mura siya og kuan ay. Nice kay siya ginak sa ubos dagko kay siya nga. Hala, nasa kon sa tubig siya lang taon kun diri maglingkod dagko kay siya. No? Hala ka nice kay sa mo ang isda. Nice kay gid siya nak dagko kay siya. Mao ni siya nga mo ang bagong kauban diri sa balay ang isda. Kaganina pa ninamo siya napalit. Dugay ra manggugkuga kuan nga plano na mapalit ko ani ang butanganan nga inani. Kaganina murag yung gituyo lahi ang amo ang paliton nga nahinumduman jud nako dito sulod sa namaligya inani nga kini magpalit mi ginani. Balik din mi imbis magpakuan na unta mi. Yes. Nice kay siya lang taon. Wow. Nadungagan na sila. Nagibantayan na ni Kuya, oh. Ang iyang isda. Grabe mo tuyo kaganina, lahi. Lahi ang amoang kini ang amoang napalit. Anak, bantayin na anak. Magtiman, kasi may mo pagkaon na. Ako. Kanon mo na ugma sa iyo ha, pila lang to kabuk ha, gamay 5 rabi daw kabuok, di ba? Jis mong good. Ha? Jis mong tingon. Sa jis. 5 kabuok. Unya kung ulay mo kakaon. Ako mo pagkaon kaysa ready na mag-sleep si Polly. Dira si Polly sa imabaw ang isda dira. Og si Coco to pa sa iyang kuya. Naknak. Ma. Ulan lang gihapon. Tara si Coco ana na si Coco banan dira na siya sa iyang kuya permi basta di pa na matulog yang kuya magtapad pa na sila dira. Si Polly, ang among fish. Okay.